Pipila ka balay ang nadanyos tungod sa dagkong balod sa Barangay Daliao sa Davao City. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, 8 ka balay ang nadamyos tungod sa dakong balod diha sa Barangay Daliao, Turil District, Davao City. Ato Siron. Wala na nahimo ang tagbalay kundili ang pagtanaw sa pagbanla sa ilahang panimalay sa dagkong balod. Oh, bantayaw, buto-buto na. Awa dia, Brad. Kini nahitabo Sabado sa kadlawon sa Purok Pantalan, Barangay Daliao, Turil District, Davao City. Giadtuan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang lugar. Sumala sa usa sa mga apektadong residente, kalitra matud pa midako ang balod. Gani pipila lang matud pa ka gamit ang ilahang nasalbar. Kalit lang ni dako ang balod niya. Wala may kabantay kay ngani lang siya. Nya mga tungtong nag alas 11 sa gabi diha na ni dako na siya maayo. Nya dira na mi nag baanay panghipos diri atanan. Si Rosalie nakapanghipos pa sa ilahang gamit human masayran nga nadamyos ang balay sa silingan apan naapil gihapon og kaguba ang ilahang balay tungod sa kakusog sa balod. Nadamay ra pod sa silingan namo nga balay. Kuan kanang namang ang ilahang manggong balay kanang daghang kayong kahoy. Nya tapos na kuan man sa haligi na kuan man ang mga haligi na banggaan sa mga kahoy. Nya moto pagkaguba silahang balay, naguba pod ang amo ang balay. Kay nadasmangad man sa ilahang mga kahoy. Hasta ang balay ni Nerda nadamyos. Kaning nakuan ang kuan haligi. Atang salog-salog. Salog. Tanggal pod. Hinuon paspas nga miresponde ang Daliao BDRRMC ug ipahikling ang mga residente. Mayo na lang walay naunsa sa hitabo apan 5 kabalay ang totally damaged ug 3 ang partially damaged. Nanawag man to sila god na naa daw nga tumba balay tapos auto yung mga report pod mga poste na naga-spark. Reaksyonan din namo nanawag may taga Davao Light no. Tapos gipang evacuate na mga pamilya. Base sa weather forecast sa Pag-asa, niadtong weekend, nakasinati og kasarangan ngadto sa mabaloron nga kadagatan ang Davao Region tungod sa kusog nga hangin nga dala sa localized thunderstorms. Sara gipahimangnuan usab no sa awtoridad ilabi na itong mga residente nga nagpuyo sa baybay, duol og dagat nga magmatngon og magbinantayon ilabi na kung kusog ang hangin nga moresulta sa mga dagkong balod. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.